Sa bakanting luna sa Barangay Kugon sa Bugo City, gipabarug ang mga tent nga kasamtangan unyang pahilunaan sa mga mulupyo nga nawagtangan og panimay tungod sa magnitude 6.9 nga linog. Sini ko Sereno sa report. Kadaghanan sa mga nabiktima sa linog, wala mo balik sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay. Subay niini, mimando si Presidente Bongbong Marcos sa pagpabarog sa Tent City. Ilabi na kung dili diha dayon mapangitaan og kabalhinan ang mga nawad-an sa ilang panimay. Gisusi nila ni DPWH Secretary Vince Dizon, Tourism Secretary Cristina Frasco ug Philippine Red Cross Chairman kanhi Senador Richard Gordon ang Tent City. Moabot sa 2,500 tents ang ipabarog sa dapit. Kumpleto kini sa water station, sanitation facilities ug uban pa nga mga amenities. Gikan sa Bugo, milahos ang mga opisyal sa lungsod sa Medellin kung diin ipabarog usab ang Tent City. Kawawa naman kasi, di ba, yung mga kababayan natin that are currently nasa roads or nakakalat, di ba, kawawa sila from the elements. So, the LGU will be handling that. It's a complete city practically. You have a medical, although the mayor already has not too far away from here, a health center. Yung mga triage, yung mga sumasakit kagad din siya, magagamot dito. First, we will start with those families na permanently yung bahay nila na damage talaga. And then second po, we will also try to, may report kasi second, yung sa Philvox, there was a new fault line. So we will try to convince or maybe force evacuate those residing along the fault line. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.